Mga kapuso, mga adlaw na gyud ang usa sa giatangang street dancing competition nga gadag sa gyud matag Kaamulan Festival. Apan sa dili paunan niana, atong silipon ang mga gihimong pagpangandam sa mga partisipante sa nasangpit nga kompetisyon. Testigo si Joe Legaspina. Usa ka adlaw sa dili pa ang gikahinaman sa kadaganan ang Kaamulan Festival, isig iya nagprepara ang mga participants alang sa street dance competition. Dinhi sa Capitol Ground sa Malay-Balay Bukidnon, naabtan namo nga nag-rehearsal ang kitaw-taw participants og Malay-Balay Bukidnon. Wala na bali-baliha sa mga partisipante ang makatusok nga kainit sa adlaw. Tanan kanya-kanyang gihasa ang ilang sayaw, mapabata o tigulang, tanan nag-participate sa ilang mga lihok, halatang andam na gayud sila para sa ilang performance og mga adlawa. Ang kitaw-taw team nga adunay dulan 200 ka mga partisipante. Ugmo kadto naglangkob sa mga balita karong adlaw. Kauban ang tibok pwersa sa GMA News and Public Affairs Cagayan de Oro. Ako si Kenneth Ragpala ug kami ay inyong malagad sa kamatugan ang inyong testigo.